napulo ka mga driver ang naisyuhan og violation ticket sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Central Visayas tungod kay wala nagsulob og face mask oras sa trabaho. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Napulo ka mga driver ang naisyuhan og violation ticket sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board human wala nagsulob og face mask samtang kini nagbiyahe. Gilangkuban kini sa 7 ka mga jeepney driver, 2 ka taxi driver ug 1 ka traffic management design sama sa Grab. Gipangdakop ang maong mga driver duol sa 1 ka dako mall sa North Reclamation Area. Mukantidad sa 5,000 pesos ang multa sa unang kalapasan, 10,000 pesos alang sa ikaduha ug 15,000 pesos alang sa ikatulong kalapasan ug masuspenso sab kini sulod sa 30 ka adlaw. Niadtong Biyernes, nipagawas og memorandum circular ang LTFRB sa Central Visayas nga nagbando sa mga drivers nga magsuot og face mask. Nasuta sab nga bisan sa kanihit sa supply sa face mask sa mga butika, kadaghanan gihapon sa mga drivers ang nigamit niini. Giklaro sa LTFRB nga temporaryo lang kini samtang padayon pa nga nagmonitor ang Department of Health sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Base sa dato sa LTFRB, muabot sa 12,000 ka mga driver ang mobiyahe sa Sugbo matag adlaw, apil na niini ang mga jeep ug bus. Padayon gihapon nga nag-inspeksyon ng LTFRB sa mga drivers nga wala nagsulob ug mask. Chari Coronel, Newsbeats,